kay mahimbuntag higala igsuon ini kabuntagon atong pagatun-an ang balaang kasulatan ug ang pulong sa tuang labaw magagahom nga may makahatag kanato ug kapiskay sa atong espirituhanong pagkinumpi. Busa ini kabuntagon higala igsuon ang ato ang pagatun-an ang pagsimba diha sa atong makagahom sa espiritu ug sa kamatuod. Unsa man ang pagsimba diha sa espiritu ug kamatuoran? Mateo sumala pa sa Mateo City versikulo 21, dili ang tanan magingon kanako Adunay Adunay makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsa day higala igsoon ang pasudlon ngadto sa langit, dili diay tanan nga nagtawag sa tuang labaw nga makagahom maoy pasudlon sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabuton sa amahan nga atua sa langit. So, daghang karon igsoon sa kalibutan, halos tanang tao nagasampit sila igsoon sa ilahang nakadaiyang makagahom. Nagasampit sila sa magbubuhat sa langit kaya nagtuo sila nga sila pasunod sa langit. Apan sumala sa Mateo City 21, dili ang tanan nga magatawag Adunay Adunay makasulod sa girian sa langit kundi kadto lamang nga nagatuman sa kabuton sa amahan nga atua sa langit. Unsa man ang kabuton sa amahan nga atua sa langit? Salmo 40 versiklo 8 ng ingon, nagakalipay ako pagbuhat sa imong kabubuton. Oo, ang imong kasuguan ania sulod sa akong kasigasig. Igsoon higala, unsa di ay ang kabubuton sa tuang amahan nga naa sa langit? Ang iyang kasuguan. Sumala pa ni Salmista David, nagakalipay siya sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Ug ang kabubuton sa amahan mao ang kasuguan nga naa sulod sa iyang kasigasig. So higala igsoon, kung naali sa atong sulod sa itong kasing-kasing ang kasuguan, mao kini igsoon ang paagi kita makatuman sa kabubuton sa amahan. O sa diha nga kita makatuman sa kabubuton sa amahan, adunay kita'y katungod nga pasudlon sa iyang gingharian. Kaya nga naman igsoon higala, nga doon naman yung mga paagi aron kita makaadto dito sa gingharian sa amahan. Nga nung dili naman tanan pagtuon. Nga nung dili naman tanan nga nagatawag pagtuon na lang. Ano na may requirements nga kung pasulun ta dito igsoon higala, muagi kita sa iyang kabubuton aron kita iyang pasulun. Mateo City versikulo 22 ngadto sa 23 nang ingon, daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlawa, Adunay Adunay, dili ba managhimo man kami propesiya tungod sa imong ngalan, o nga nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, o nagahimo og daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? 23 nang ingon, o unya magaingon ako kanila, wala ko kayo kumo iga ka ila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og mga daotan. Sa igsoon higala, kung dili dayta mutuman igsoon higala sa kabuton sa amahan, mahimo tang daotan siyang atubangan. O sa diha igsoon higala nga maggamit ka sa iyang ngalan sa pagpagula sa yawa, maggamit ka sa iyang ngalan pinagig propesiya, maghimo kag daghang milagro pinaagi sa ngalan sa tuang makagagawom sa langit, apan maabot ang panahon nga miingon siya, pahawa kamo kay wala ta mo mailhi. Ngano wala man mailhan igsoon higala? Tungod igsoon higala kay wala man magtuman sa iyang kabubuton. Sumala igsoon higala na kung ang usa ka tawo magatuman sa kabubuton sa mga butang nga balao di anang napita, siya mailhan kay ngano man siya usa ka magtutuman. So mao ang requirement sa igsoon nga pasulun ka sa giharian, dili sa imong pagtawag kundi sa imong pagtuman sa kabubuton sa amahan. Kaya nga naman sa Mateo City 22-23, daghan ang magtawag, apan nagpagawa sila propesiya pinaagi sa ngalan, nagpagula sila giyawa pinaagi sa ngalan, naghimo sila daghang milagro pinaagi sa ngalan sa tuang labaw makagahom, apan giingnan sila pahawa kamo mamumuhat o daotan. Si igsoon higala, dili di ay igsoon higala na unang Juan 2:4, siya nga nagaingon siyang gagalingon nga siya nakaila kung unsa o kinsa ang naa sa langit, apan wa magtuman sa iyang kasuguan sa iyang kabuton,
kining tawhana bakakon wala kaniya ang kamatuon. So igsyon nga la dili ra day nga muila ta sa tong makagahom sa langit. Kinala mo tuman ta nganuman kay kung muangkon ta nga kita nakaila apan wala ta magtuman igsyon higala mahimo tang bakakon ug wala pagkinato ang kamatuon. Mateo 24:24 nang ingon, kay mutunga ang mga mini nga mga misiyas ug ang mga mini nga mga propita og magpakitag dagkong ilanan o mga katingalahan aron to pasalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Imo nakita karon igsoon higala sa tibuok kalibutan kung tun-an mo ang balaang kasulatan. Daghan ang mga tawo nga nagdalag Biblia, daghang reliyon igsoon nga naginaiyag barog tungod sa pagtuon sa balaang kasulatan. Tungod sa mga pagtulunan igsoon higala nga nilain og interpretasyon, ulain og pagsabot. Tungod igsoon kay daghan ang mutungha nga mga mining propita magtagna-tagna ha magbuhat-buhat og mga tagna aron ang mga pinili masalaag. So tagna ni Igsoon, kun dili masalaag ang mga pinili dili matuman ang kasulatan. Apan dunay mutungha nga mga mini nga mga misiyas og mga mini nga mga propita matuman og magpakitag dagkong ilanan magmilagro pagani igsoon higala pasalaagon pa bisan pang mga pinili. Busa igsoon higala magbantay ka kung ikaw karon ang ilasim kagalingon nga ikaw pinili, ikaw pasalaagon sa mga mini nga misiyas og mini nga propita. Kay sumala pa sa Mateo 24:24 nga ang mga pinili pasalaagon kay mutungha ang mga mini nga misiyas ug mini nga propita igsoon. Ngano nga natungha man sila? Naay mga magwalay, ha? Nindot kay kuno manulti. Pirting tamisa ang ilang mga pulong, makadani ang ilang mga mensahe. Ha? Apan kita igsoon higala magmensahe, daghang manaway. Tungod kuno hayag nga ato ang sinultian pirting isuga, ato ang sinultian pirting laina. O kita dili himahimong angayan nga mahimong magwali? Ha? Tungod igsoon higala kay wala ta muuyon sa ilang pamaagi. Ang ilang style, hinahinang istorya, ha? Magwali sila igsoon higala ang ilang style, mga tamis ng mga pulong ilang gamiton. Kihadlok sila makapasakit sa tao. Bisan ang sala sa tao, di nila hisgutan. Tungod kay gusto sila nga dili sila sawa yun sa mga tao. Busa igsoon higala, magbantay ka mo. Kay sumala pa sa 2 Korinto 11:14 ng ingon, o kinidili hinungon ikahibulong, kay bisan pagani si Satanas, nagatakuban man, sa iyang kagalingon ingon nga manalunda sa kahayag. Igsoon higala, ang mga mensahero sa tuwang labang kagahom, wala ni sila magtakuban. Musulti ni sa kamatuuran, musulti ni kung unsay na sinang hunahuna o sinang dughan aron magpadayag kung unsa igsoon higala ang kamatuoran nga gitanyag ngani kanato ngana sa mga magawali. O igsoon higala diha ni mo makita ang reaksyon sa mga tao nga sa diha nga sila dili muuyon sa imong mensahe tungod igsoon higala kay supak sa ilang kabutbon ug dili maayong paminawon sa ilang mga mata diha na magsugod igsoon higala ang pagtuman o natuman ang tagna sa balaang kasulatan sa Marcos 13:13 nga kamo pagadumtan sa mga tao tungod sa akong ngalan. Sa igsoon higala, tungod sa ngalan sa itong labang makagagahom, kita pagadumtan sa itong isig at tao, pagadumtan sa itong isig kaingon, tungod sa itong pagpamulong o sa pagsulti na ito sa kamatuuran, tungod igsoon higala, kay murag hilasan sila musulti, hilasan sila nato, di sila layhan nato, to kay mao ingon anak ta manulti dili ta uyo nila igsoon mao nay mahitabo diha magsugod ang pakigbingkil diha magsugod igsoon ang pagdumot diha magsugod igsoon ang pagkaligot-got og diha magsugod ang tingwa nga imo siyang duton imo siyang pildihon imo siyang dibatihon kay aron igsoon higala ipadayag nimo imong nahibaluan kasi imong pagtanaw insakto ka og sa imong pagtanaw sayop siya. Isaias 8:20 ng ingon, ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod, kung sila dili managsulti sumala nining mga pulunga sa pagkatinood, walay kabuntagon anang kanila. Unsa di isang igsoon higala?
diha sa kasuguan kung wala sila magpamatuod kining mga mensahero ah. Ha? Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod kung sila dili musulti sumala nining mga pulunga sa pagitunood walay kabutagon alang nila. Kato mga mensahero nga dili musulti sa kamtuuran, dili mutuman sa kasuguan, dili mawali sa sugo og magpamatuod sa sugo. Ha? Walay kabuntagon sumala pa sa balaang kasulatan. Mao na igsoon higala nga ang balaang kasulatan nagsulti sumala sa Isaias 8:20, walay kabuntagon ug walay kahayag ang tao nga wala magtuman sa kasuguan ug wala magpamatuod. Unsa man ang pagtuman ug pagmamatuod? Ang pagtuman mao ang imong pagsugot sa kasuguan, ang pagmamatuod mao kini ang imong pag buhat ug pagtuman niini. Nag-ingon ang kasulatan, dili ka magbaton ug lain nga makagahom sa kung atubangan kung kanaay mong gitamod o gidawat naa nimo ang kasuguan ug sa diha nga kanaay mong gituman imo kanang gipamatud-an. Apan ingon ang balaang kasulatan, higugma ang imong isig katao sama sa imong kagalingon. So igsoon higala, kung wala kay gugma sa usa ka tawo kay naglagot kaniya, kung wa kay gugma sa usa ka tawo tungod kay dili maayo og dili uyon sa ang iya igsoon nga baruganan di si muha, imo na siyang dumtan ang pangutana naa nimong kasuguan. Ang pangutana di pa matud-an baka nimo ang kasuguan nga nimo. Mao na igsoon higala, unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nagingon siya nga nakaingon, nagaingon nga siya nakaila apan wala magbantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Bisan pag muangkon ta igsoon higala kita nakaila sa tong labaw nga kagahom apan wala ta magbantay sa kasuguan niini sa atong labaw nga kagahom, wala kanato ang kamatuoran og diha igsoon mahimo tang bakakon. Ano man ya akan ni si da Jubert muwali ni di kulayhan, ha, kaning tawhana pirtinig ba hait kayo pinulungan, ha, dili na mo'y usa, ha, kapinulungan sa usa ka magwali. Oh, kay ang inyong nahibaluan nga ang pinulungan sa usa ka magwali tamis apan bantay mo kay ang tamis og mga hinay nga tingog ng mga mensahero aron ingnon nga mga anghel na sila, ha, aron ingnon igsoon nga maayo sila kay aron dili mga suko ang tao, ha, iyon sila do it with love, nagbuhat sila pinagi daw sa gugma kay ang ilang pagwali tamis. Katuo mo nga ang naminaw ninyo dili majabitis tungod igsoon higala sa inyong mga pinulungan o sa inyong mga pulong nga gigamit nga dili ninyo sultian, dili ninyo hisgutan ang mga sala sa mga tao sa kalibutan. Kaya ang inyong hisgutan nga kinahanglan ang tao maghigugmaay, higugmaon, higugmaay bisag nagbuhat og pagpakasala. Sa igsoon higala, magbantay mo kay si Satanas nagbiste og nagtakuban, ha, sa iyang kagalingon ingon nga anghel o manulunda sa kahayag. Ako sa inyong pagtanaw og yawa ko sa inyong pagtanaw, inyuhan na na. Nagbuhat ko sumala sa kuang nabasa sa balaang kasulatan, nagsulti ko sumala sa balaang kasulatan og pinaagi sa akong pagsulti mao kana ang akong tinuod nga pagkatao. Igsoon higala, kung unsa ko manulti ingon ana ang akong pagkatao. Ha? Dili ta magpinarya sa ubang magawali nga kung manulti pirti manulti, kung magwali murag santos ug murag anghel muwali, murag di ka buwak baso magwali. Pero kung imong i-chat, imong i-discussion sa diha sa Facebook o sa Messenger, manulti pirting gidigson. Mao na igsoon higala nga dagan ang mutunga nga mga mini nga mga mesiyas o mga mini nga propeta. Dili na ito'y kahibulong gabisan ba gagani si Satanas dagatakuban ingon nga anghel sa kahayag. Igsoon higala, so doon ay mga magwali niya nga tamis kag pulong manulti dili kabok baso, magbantay ta kay si Satanas nagtakuban ingon nga manulunda sa kahayag. Kung si Satanas nagtakuban nga ingon manulunda sa kahayag, musulti na sa igsoon mga sakit ng mga pulong, musulti na igsoon si Satanas o
mga pulong nga makasakit sa kasing-kasing sa tao, dili o dili siya musulti na naigsoon. Ngano man, dili siya gusto nga musugot nga ang iyang pagdumala nining kalibutan, masuko ang mga tao niya. O dili higugmaon siya sa tao tungod sa iyang mga pulong nga tapis kayo. Kamu mga magwalay diya, tapisan ninyong pulong. Ah, ayaw yung hisguti ang masala sa mga tao. Kaya aron igsoon higala, dili masuko ang tao ninyo. Ako, masulti ko, kay sumala pa igsoon sa balang kasulatan, Ezekiel 3:18-21, sultian ang tao na kasala, aron siya kung mutuman siya, o nakadungog sa imong mensahe, maluwas siya, apan kung di siya mutuman, apan imo siyang kipasidanan, maluwas ni mo ang imong kagalingon. Apan kung wala ni mo siya pasidan, eh, maimpirno ni Tawhana ang iyang dugo panilmon niya. Ha? Sumala sa Isaias, isinggit sa makusog ang imong tingog sama sa trompeta. O ipahayag sa kong katawan ang ilang kasalaan. Kung magwali kay Igson, hindi nyo masigutan ang sala sa tao sa kalibutan. Ha? Kinsa ka ka nga nagtakuban ka nga sama sa manulundas kahayag. Daghan ang mga tao nga sila nakaingon sa makagawang nga sila nakaila apan kining mataw na bakakot. Ug sumala sa Juan 8:44, kamugikan sa iyong amahan nga yawa ug ang inyong tinghamang pagtagbaw sa pangibog sa inyong amahan. Siya ay mausa ka mamumuno sa kalpa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuuran. Kay ang kamatuuran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magsultig tukma sa iyong kagalingon kinaiya. Kay siya bakakon man ug amahan. Ug ang amahan sa mga baka. Inig pa makak niya, nagtukma kini sa iyang kagalingong kinaiya. Si Satanas, kung unsa ang iyang kinaiya, ha? Namakak po sa Igsoon. Kaya nga naman, nagtukma kini sa iyang kinaiya nga pagkabakakon. Po sa Igsoon higala, kung ikaw, nagwali di agtangis kayo, ha? Nagpakarong ingnon kagsultig mga nindot ng mga pulong, aron daigon ka sa mga tao, aron dili ang tao masuko nimo kay ang imong pagwali wala nimo sila hilabti, wala nimo sila sultii, wala nimo sila pasidani nang karon igsoon higala kinsa man ang imong ama. Mahadlok sa pagsulti sa kamatuoran, mahadlok sa pagsulti sa kasalanan sa mga tao sa kalibutan kinsa man ang imong amahan. Ha? Ngayon mo raman sila hapir-hapiron, walihan na nimo sila pinatamis aron sila igsoon dili masuko nimo. Ha? Magwawali naman lang ka, niya mahadlo ka nga masuko ang mga tao nimo, may pagmuundang ka igsoon higala. Unsa may purpose nga nagwali ka, nga mahadlok man diay ka, nga masuko ang tao nimo? Ha? Kanus aman ug asa man mabasa sa balaang kasulatan nga mga apostoles wala sila dumti sa mga tao tungod sa ilang pagwali. Bisan ang Misayas, bisan ang Mesiyas igsoon, bisan pa ang atong labaw mga kagahom, siya igsoon ng minsay sa yuta, gidumtan siya sa mga tao. Nang karon, kung nagwali kay na igsoon, kini ka gustong madumtan, kinsa man imong sundon igsoon higala. Ha? Kinsa man imong sundon, nga sa imong pagminsay, di makaganahan nga ang mga tao, masuko nimo. Ha? Nagunsara man na ikaday, nagwali-wali ka aron ingnon ng kamao kamawali, igsoon higala. Para na ko igsoon higala, magwali ko, sumala sa balang kasulatan, ug sumala sa kasulatan, isulti ang sala sa katawhan, aron sila masayon nga ang ilang sala, supak na sa balang kasulatan, isulti na ko na, bahala na igsoon, masuko ang mga tao na ko. Ano man, kaya wala ko magwali arunday kong sa tao, nagwali ko tungkol kay katungdanan ako bilang usa ka tao na magbubuhat. Gibuhat ko kini, dili tungod aron ingnon nga ang mga tao mudayg nako. Gibuhat ko ang pagminsahe kay kini igsoon higala, usa kini katulumanon sa usa ka tao nga sumusunod sa tuang labang. Kung unsa imong nahibaluan, may tungod sa kasulatan o may tungod sa kaluwasan, isulti sa mga tao. Apan igsoon nagwali-wali ra kadiha, unya aron ingnon nga kamao kamuwali, unya dili ka ganahan mosulti ang mga sakit tungod kay mahadlok kang ang tao masuko nimo, kinsa ug unsa kang klase pagkamawali. Ha? Masulti baka pinakalma kay tingog unya ang pangutana diha sa imong pagkalmag tingog
ang mga tao nakamata baka sa ilang sala? Ha? Lucas 6:46 nag-ingon, nganong mutawag kamo kanako adunay adunay apan dili mo mubuhat sa kong gisugo kaninyo. Ang atuang labang makagahom kung imong buhat sabton igson mura siyag na muiboy alang sa matag usa kanato. Ngano man? Nganong mutawag man mo nako apan dili mo mubuhat sa kong gisugo? Nan karon igson higala. Unsa man iyang gisugo? Sulti ang katawan sa ilang mga sala. Sulti ang katawan nga may impirno sila kung ila kining buhaton. Sulti ang katawan kung ila ning undangon manangit sila. Ha? Pero magwali kay dagdi mo sila sultian nga sa ilang sala, nan karon igson higala problema na. Juan 4:24, ang atong labaw magkagaham espiritu. Og ang tanan nga magasimba kaniya kinahanglan magasimba diya sa espiritu og kamatuoran. So mao na igson nga ang atong mensahe ning kabuntagon. Nga sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan makasulod sa kariyan sa langit katong tanan nagtawag sa tong labaw magkagaham. Ang pasodlon katulama nagtumas kabuton samahan. Ang kabuton samahan mabasa nimo sa Salmo 40:8, nga si Salmista David nagtuman usab niini. Pinaagi sa pagtuman sa kasaguan nga naa sulod sa iyang kasing-kasing. Ug sa Mateo 7:22-23 nag-ingon nga daghan mo tungha mutawag ato adlaw, ha? Sa ngalan sa tong makagahom og sila musulti nga nagpagawa sila gyawa, buhat sila milagro tungod sa ngalan apan gi sultian sila sa tong makagahom nga wa ta mo mailhi. Kaya nga naman sa Mateo 24:24 mutungha ang mga mini nga misiyas o mga mini nga propita. Pasalagon pa, bisan ang imong mga pinili iksyon ni Gala. Nakahibulong, di nakahibulong kay si Satanas nagtakuban. Ingon nga manulunda sa kahayag sa Kaduang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14. Mauna iksyon ni Gala, nga kung magwali ka, nga wala kasuguan, o dili ni mo kinimapamatudan si mong kinabuhi, wala kay kabuntagon iksyon ni Gala. So, busa, sa unang Juan 2:4, nga ikaw nagaangkon nga kaila sa makagawang sa langit apan wala ka magtuman siyang kabubuton, mahimo kang bakakon o wala kanimo ang kamutuoran. Sa diha nga ikaw mahimong bakakon o wala kanimo ang kamutuoran, ang imong amahan mo nang yawa sumala sa Juan 8:44. Busa din ning kamutagon igala igsoon inanglan atong maguhon atong kinabuhi dili aron ingon daygon sa mga tao. Magwalit sa kamutuoran dili aron daygon sa mga tao kay dili na matuman sa imong kinabuhi kanang Marcos Kapitulo 13:13 nga pagadumtan kamusta ng tao tungod sa kong ngalan, kung dili ka na matuman, dili ikaw tinuod nga magwawali. Ang tinuod o original o magwawali sa tuwang labang makagahom, kinahanglang dumtan gid siya sa mga tao. Kay mao ka na ang tagna sa balaang kasulatan. Kung wala ka dumti sa mga tao tungod sa imong pagminsahe, sa pagdala nimo sa ngalan sa labang makagahom, wala ka maigo sa propesiya. Kaya ang propesiya nag-ingon, pagadumtan kamusta ng tao tungod sa kong ngalan. Kung wala kadumti karon sa imong isikatao tungod sa ngalan sa tong labang magagahom, wala ka maigo sa propesiya. Ano man, kung gihigugma kanila sa imong pagkamin sa hero, kung gipangga kanila sa imong pagkamangwali, sa imong katamis sa mga pinulungan, ingon pang Satanas, ihatag kung itanan nimo. Tanan sa kalibutan, giangkong Satanas nga iya kini. Busa ayaw ni higugma ang kalibutan, kaya ang gugma sa kalibutan, dili iya samahan, kundi dili iya sa kalibutan. Ang tanangan ay gugma sa kalibutan, mahanaw. Ha? Kaya ang kalibutan nga nagalungtad karon ug ang tanan nga naanini, gitangana alang sa katapusan, isugba ug sunugon ngadto sa kalayo. Mayong buntag ug Shabbat Shalom sa matag usa kanato. Dagang salamat sa iyong pagtan-aw sa atong video, sa atong live. Terima kasih, selamat. Shalom.